Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahidan. Mahadong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahahinan. Live, kisi-kisi, mudugo, pagyud. Magnisig ko ani may gala sa mga kuan ba, sa katalabi ni Dennis ba. So nag-iisip na ko, nagunahuna ko nga gamiton kana ko na nagataratita. Mga expressions mga batanon natong 1970s may gala, kataratita. So, may buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahahinan, basig maulaw niya ako kay si Dennis na katalabi niya medyo makangisi naman. Kinatahimuong protocol ba? Mag-text gani mo. Ayaw na lang, Dok, pwede ko mag-text. Alam nga, mag-text naman ka. Ayaw na ibuta na, pwede ko mag-text. Dili na. Ang unahon mo yun, female o babae, 65 years old, unsa imong complain, isulti nimo bugbo, dili isa nag-as. Unya, kamong mahilig yun kayo magpadala og laboratory results, sa tinuod na igala, magnganga ko na, bakit di? Wala man mo nang sulti sa inyong complaint. Ang laboratory lagi, magbalik-balik ko ang istorya ba? Ang laboratory ba, useless ko na siya kung wala ko kibalo sa imong problema. Unahon yun na nimo, makabalo ko sa imong problema, kay aron matugma na ko imong laboratory. Kung nagpataka lang sa laboratory, o dili mao ang himo sa imong doktor, maski pagbingong kag normal ta na imong laboratory niya kay sa imong tan-aw normal niya kung itugma na ko sa imong sakit. Di man mo tugma. Mao na siya may gala nga dili man ta mo gina-discourage mapadala mo sa inyong laboratory results pero useless kay na siya ba kay magnganga man gyud ko gyud. Maski magdala mo og laboratory results sa balay, sa clinic. Sorry. Dili man ako naginatanaw diretso. Tanawon sana mag-examine sa ako sa inyo ba. Ako gyud mong pahitaon kung ingon mong sakit sa inyong ulo, pahitaon ako tong kuan. O dali ka mo kapuyon, pahitaon ako ang asa ang root cause. Usahay gani maingon mo nga ano putol kay kung akong ginhawa do, mulakaw lang kog kadali. Kuan man. Sus intawon, 1,000 ng sakit ana ba. Daghan kay kung tan-aw na sa imong lawas bago ko maingon nga uy anemic lang man day ka, uy nagpaspas imong kasing-kasing. Uy diabetes ka na ako hypoglycemic ka. Daghan kay kung mauna-unaan ba. Mao na siya nga mali gyud na ang inyong gihimo ba nga magpadala mo 1 ka kilometrong laboratory. Mali gyud. Di gyud tinuod. So, ayuhan na inyong protocol sa pag-text. Kay kani manggod, importante kani akong panahon diri sa Radyo Maygara sa tungod sa kadaghan sa akong trabaho. Ang akong panghuna dili lang gyud sa radyo, kung sa radyo, sa Facebook, sa YouTube, kung naa ako sa panahon nga paghimo. So, inyo pong i-concise, maayo impake ang inyong pag-text ako para isara na ko na siya kabasa, kung di ba mag-isuwat mo na sa akong message bago niya ihatag sa akong papel, makasabot ko dayon diretso. Pag inyo na mong sakit akong tiyan, asa dapit, unsay kaubang nga sakit, nagkalibang ba ka? Mga ingala nga istorya mga galawa. Murag matugma gid dayon di na ko maghunahunag asa man ning impyernuhan ning imong sakit. Mao na siya gala nga mas kuan kay ko ba? Mas maayo ang akong dagan sa pagistorya kung ang imong text, ang imong pagpadala sa kuan naa gyud siya concise kayo ang pagpadala. Okay, ang topic na ko karon taga may gala. Mga gibati ninyo may gala nga wa mo kay balo diabetes di ay. Sa tinuod may gala ang diabetes abi ninyo mag-ihi lang o di ba magpayat mura man na inyong nahibawan pero sa tinuod daghan kay siya mga simptomas nga kon. Isa-isa ho na ko ni istorya sa inyo karon kung naa may papel isulat isa-isa kung mga simptomas kay kanay sila tanan kung dili ninyo isulti pag maayo sa doktor bisag unsa na lay sakit iyang mahatag nga tambal sa inyo ba
pagkahuman anang mag side effect ang mga tambal ninyo, mawala na to imong main problem, ang diabetes. Ang diabetes may gala, dili problema nga taas imong sugar. Kamong mga may diabetes, dili na mao ang problema mga manang. Ang pag na kay diabetes, ang main problem nimo wala o kulang ang imong insulin sa lawas. So, kung kulang ang insulin sa imong lawas, dili mosulod ang sugar sa imong mga cells. Kasabot mo. Balik. Ang diabetes may gala, dili sakit na taas ang sugar. Dili na mao. Ang main problem sa diabetes may gala kay ang inyong pancreas wala nagaproduce og eksaktong amount sa insulin. Unsa man ang kabawa ng insulin. Kaning insulin may gala, mao ni siya kargador. Kargador sa atong lawas, mura na siya hormone nga mukarga sa sugar pasulod sa atong cell. Kasabot. Kung kulang ang kargador may gala, for example na kay isa ka truckload nga bugas. Ang imong kargador isa ka buok. Kanusa pala siya mahuman pagdiskarga sa bugas paingon sa bodega. Pareha gyapon sa insulin may gala. Pag kulang ang production sa insulin sa pancreas, kumuta mo unsa na pancreas look, organ na siya may gala sa likod sa imong mga tinai nga mao ginahimuon niya insulin. Karon magkatigulang ang tao, o kundi ba naa siya'y juvenile diabetes nga gikan sa iyang mga ninuno sa iyang mga paryente nga naay diabetes, dili pud siya mag-produce og eksaktong amount sa insulin. So, sa tigulang, kung katong mga tigulang na o kanang type 2 diabetes may gala nga nagtigulang na sila bago ni baba ang production sa insulin, tungod na siya sa number 1 nga cause nga dili maayo ang bomba sa imong kasing-kasing sa pagdala sa supply sa dugo dito sa pancreas. Mao na siyang dili siya mo-produce o eksaktong insulin. Mao na siya nga mag-diabetes ka. Pag dili mo produce og eksaktong insulin amount, musa ka imong sugar. Result na siya. End result sa kulang ang insulin. So, unsa man gyud inyong bation? Labaw na gyud pagsugod pa. Dali malipong. Gutom, pero pagkaon nimo, wala kay ganang kaon. Gutom ka, pirmi lang ka gutomon, pero wala kay gana mag-atubang na sa imong pagkaon. Mukaon gani kag daghan, paghuman ana, gutom gihapon. Sa dili pa ka mukaon sa pamahaw paniadto panihapon, gutom lang gihapon. Sa gabi, gutom lang gihapon. Kanang mga sintomas nga mag-iihi, sus talagsara na siya manong mga manang. Makita nimo na siya sa katong grabe na gyud kay nga diabetes. Kanang dili maayo ang samad in taon mga manang. Ay hara na siya mogawas kung putlulunon ang imong tiil. Ang isa ka sintomas nga kadaghanan sa inyo baliwalaon ang kanang dili na mag-ayo ang inyong pananaw. Mag-blurred. Ang uban nabay gyud makita nga mga spots sa ilang vision, mao na siya nga matingala sila na maglutaw-lutaw sa ilang pananaw. So isa po na siya sa simptomas sa diabetes na mag-uga ang baba. Luya, di ba? Ang gi-mention kaniya nga luya. Isa po na siya may gala. Dali kay kapuyon, muhangak, mukapos ang hangin, mulakaw kag paspas, mukapos imong ginawa. Sa diabetes na ba? Kay tinuod, ang atong cell, wa man ma-supply og eksaktong amount sa pagkaon kay kulang sa kargador, insulin. So, unsa may buhaton ana mga manang. Nga na naman kay diabetes,
Na naman kay inom na kag tabletas. Na pa mag-insulin pa mo. Ha? Kadaghanan sa inyo ba magubot ng utok may gala kay pag-abot og isa ka dubulan, duha ka bulan, tulo ka bulan sa pag-inom sa tambal, pag-adto sa doktor kamyuhan. Kung dili patungan og ikatulo, ikaupat, ikalimang tabletas. Kani siya may gala personal na ako ni siyang akong kuan kay di man ko diabetologist, surgeon man ko, pero nagatan-aw ko ana may gala labaw lang gyud kong operahanan ako ang pasyente. Una stricto gyud kay ko sa ginahimo sa akong pasyente sa dili pa ko mag-opera. Kay unsa man lang may mahitabo nga pag-opera nako daghan sa kay sa komplikasyon. Okay. Itudlo na ko sa inyo karon buntaga. Unsay buhaton? Number 1. Kung gutom gani mo kaon, wala gibutang sa textbook sa medicine nga dili ka mo kaon. Gigutom go kagod. Unsa man na siya? Ha? Reflex ng salawas nato nga kulang ang supply sa pagkaon to produce energy. Lisod na siya ba? Kay pagkanto ninyo sa doktor, bawalan mo ani, bawalan mo ana, bawalan mo ani. Unsa man inyong kaunon? Di pa gyud butang asin ang sa inyong asawa nga isog kaayo, dili pa gyud butang asin. Unsa na may lami sa inyong gikaon? Pag wala na may gana mo kaon, unsaon nila na niyang pagkaon nimo nga di lugaw lang ang pagkaon mo na sa inyo may gala ang resulta sa dili mao ang dieta. Wala gyud na nagbutang dito sa libro may gala nga di ka mo kaon ani dili mo kaon ana. Dili oy. Kinahanglan supplyan gyud nimo ang ubang parte sa imong lawas sa energy. Carbohydrates, fats and proteins dili gyud siya pwedeng moingon nga dili ka mo kaon karne kay ngano? Daghan kaayong mga butang, mga factors sa karne nga dili ma-supply sa carbohydrates, sa kanon, sa gulay, dili ma-produce. Sa pagbagig pustaan ay pagkus ikalimang itlog sa akong technician ba. Wala na siya, dili tinuod gyud na siya may gala. Kung mutan-aw mo nga maingon ang doktor di ka mo kaon di ko ana ay sus ayaw tuwa na. Makiaway ko nimo kay ngano? Ang akong mga pasyente nga diabetic may gala, maingon man dok, mahadlok gyud ko mo pa-opera ba kay diabetic ko. Ang ako ginasulti perme sa ila nga ako'y bahala nimo. Basta sunod lang gyud ka kay kung di ka mosunod di man ako ka-operahan. O day prangka istorya may gala way pabor-pabor ba. So pag ingon ako nga mukaon ka ni. Labaw na gyud ka ng dako major operation ako himuon. Pakaunon nako ng karne ba. Diabetic na ha. Ano man dili man sila wala man sila problema pag mag-opera. Katong mga gahig ulo ba nga motsunod nga dili na mukaon ani, di na mukaon ana kay gibawalan na sila silang doktor, di man ko opera no. Asa man ko mingon man ko nga pangitag laing surgeon day, pangitag laing doktor, sila'y paoperaha sa imo. Kapila na ko makakita na may gala nga gisumpay ang tinai. Sa ubang doktor ha, gisumpay ang tinai, wa maayo, nanggawas ang tae sa kilid ba. Di man mo ayo ang tinay. Kinahanglan man gyud nga na high protein diet. So, sa diabetic may gala. Ayaw gyud og pag-restrict sa imong bana kung ay diabetes. Nga dili nimo siya tamison, dili mo siya lamion ang iyang sudan. Kay taas na kaing 5 ka tuig ana ba. Payat pa nas kalansay ni imong bana ba. Kamo mga asawa, mo nay mali ninyo ba? Kay ang inyong panghuna-una nga di na pakaunon para mutaas ang kinabuhi, samot na siya kamubo na yung kinabuhi ba. Mo nay mali sa love diet, mga manang. Mo nay mali kay ang inyong panghuna-una dili na inyo pakaunon inyong bana og ingana. So in town day, psychological pa lang impact sa inyong nga di magtan-aw lang siya nangaon mong litson siya di pakaunon mong litson usay tabo. Ma-depression na siya ba. So, ang dieta, dili na siya hilabtan kung ganahan ang imong bana, ganahan ang imong papa mo kaon ana. Napay maayo kaayong doktor sa MD marunong pa sa doktor nga anak dili na pakaunon ang iyang papa. Taas na tulo ka bulan may gala. Di na mulakaw ang tiguang ba. Di
Perti na akong kasaba sa anak, no? Sa man ka na, nagdoktor man ka naman. May pang-eskwela ka, kay tama na imong ginasulo. Tanawa na imong papa, ni kuha na lang. Higda na lang, di na mo tindog. Gapon na higala ba? I-text ko sa pasyente. Dok, salamat kayo, Dok. Gipakaon lang namo si papa, gingani, karne, tanan, taas na yung tulog ka adlaw, nilakaw balik ba? Kani akong gina-istorya sa inyo ba? Kuan ka ini kanang controversial kani kay daghang king doktor dili ingon nga ayaw kaon na nya asa na sila nag-seminar. Pastilan ako kay kuan gyud siya practical gyud siya kay nag-opera man gugugot. Kung wala pa ko nag-opera, wala ko kakita kung sa tabo sa pasyente nga kulang sa protein. Ay sus. Di ko magpasagad og istorya nga ni may gala. Ikaduha. Hapit naman dahil nasubra naman siguro ta, wala ka. Ikaduha may gala. Naagoy component nga exercise ang diabetic. Unsay pasabot sa exercise? Pag dagan dili. 65 years old na ka, dili na ka pwede mo dagan, magkuan, lakaw. Kay kanang paglakaw nimo ang imong paglakaw mo stimulate sa imong kasang-kasing og bumbag maayo. Imbis mo bomba siya og sa isinta lang kay sige lang kaglingkod sa una karon mulakaw gani ka maglayo-layo. May buto na siya kutsinta ba. Ang kasing-kasing nato may gala. Pertig yun ng tapulana. Katong quarantine may gala nga sige lang maglingkod, tanaw TV. Ang iyong kasing-kasing kalit lang hinahinay, hantod nga maabot ang panahon nga pagtindog nimo mangitong na imong pananaw ba. Mulakaw lang kaglayo, mubo ang imong ginhawa, kulang ang hangin. Dali na kay ko mahapulok, dali na kay ko kapuyon mulakaw. Alangan, kaya may imong kasing-kasing natulog man. Muna nga dili gyud nyo luwayan, dili nyo luwayan ang inyong kasing-kasing sa paghatag og exercise. Bahala na siya bumbag, paspas, basta di lang po siya masubrag luminta. Nga naman, ang 90 beats per minute, may gala, dili na siya maayong nga bumba sa kasing-kasing. Dili na siya maayo. Dili na siya produce og volume sa dugo nga para makasupply og dugog tama dito sa ubang parte sa imong lawas. So dili gyud siya pwede nga mo lampas og 90. So dili gyud ka pwede mag-jogging. Katong na anad nga nag-jogging at 20 pa edad, 30 pa edad, pwede. Pero kamo nga karon lang mo magsugod og exercise, dili siya pwede. Kinahanglan hinay-hinay. Antod masanay na ang imong kasing-kasing nga imo siyang patrabahoon. Kaysa tinuod pa may gala ang kasing-kasing tapulan gyud. Pagkatapulan gyud mo hinay sa hento, maghinay antod. Nigda na lang ka ba kay malipong naman ka. Ang ikatulo may gala, dili mo magsalig sa tabletas para sa diabetes. Kay ang himuon sa kadaghanan sa tabletas may gala sa diabetes, dili niya ipa-absorb sa tinai ang sugar o ang pagkaon para dili mo saka imong sugar. Mali na siyang panghuna-una ba? Mali na siya pagka-treatment ko. Ako'y pangutan ninyo. Nga naman, pugna nimo ang nutrients musulod sa atong lawas nga kinahanglan man sa tibukan sa imong lawas. Una ang epekto sa tabletas, mga manang. Dili na siya maingon nga magkik-away dito sa kuan, makag-away dito sa sugar dito sa sulod sa inyong lawas. Dila dito pa sa tinai, dili na niya ipasulod. Dili niya ipasulod ang kuan mo na siyang metformin, pwede yung payata kung mainom mong metformin. Mainom mo sobrang milligram sa inyo mga tabletas, glimepiride, glycoside, mga leptin, payat kayo mo ba? Muna siya, dili gud lagi siya pwede nga pugna ang salig mo sa tabletas. Kung insulin ang inyong ginagamit, muna tama. Ano man? Kay gisupplyan ninyo og synthetic na insulin ang atong lawas nga nagkulang og insulin. The best treatment gud sa diabetes is insulin, may gala. Pero ang inyo kay itugma man ikuan man ninyo. Pag maka-insulin na mahimo nang madialysis na Santa Cruz de Igos, layo ro kay mo inyong panghuna-una ba. Kadaghanan sa nag-insulin maabot sus pila ka tuig 70 80 napagani koy pasyente may gala ni abot og 90. Diabetic siya. Nya laskig kay siya.
Tungod, nagsugod siya, nag-insulin na siya dayon. Kaya sa una may gala, dili man na siya pwede nga magtabletas-tabletas. Muna siya nga, ang imong sobra nga sugar, nga absorb man, ipainom kag tabletas ingani, unya usay mo saka, usay manao, nagpasabot nga dependent kay na siya sa imong exercise. Ayaw hilabti ang imong pagkaon. Kaon bisag unsa, bantay lang yun siya nga dili ka mag-overeating. Ambot sa inyo kung saon na ninyo, may kala. Ambot lang. Pero sa ako, kay balo na ko kung saon na ako akong lawas nga mawala ang dili kay kagutumon, ang isa na ko ka sikreto may gala ba sa gutom na gani, imbes mo kaon kung mainom kong daghang tubig ba. Pag abot nimo duha ka baso nga tubig, mawala imong gutom ba. So, wala na kong nagdieta kay giinuman na kong tubig. The best na siya ang tubig kay ilabay naman. Pag abot dito sa kidney, daghan ang tubig nga gihimo, giinom, ilabay po ninyo, di mahugasan ang inyong kidney. Daghan kay mga dungog na ko ng doktor ba nga dili pa inom ng daghang tubig, pastilan Santa Cruz Digos. We have to drink more than 8 glasses a day. Naunala na, 8 glasses a day. Average na siya. Dili po pwede nga may namog daghang kayong tubig. Kaya nga malumos ang inyong system. Malumos ang inyong utok, muna maglubog-lubog inyong panghuna-una, maglubog inyong pananaw, ang inyong ihi, petig yung lapsaw na kayo, puti na. Manghupong na po mo. Kung mag-over-hydration mo. Sige mag-inom tubig. So, dili na tinuon ng water therapy mga manang. Labaw na yung tiguang na ka, kaya mag-congestive heart failure ka. Mag-ipon ang tubig sa imong baga. Daghang kayong aspeto pa may gala sa diabetes nga dili na ko masulti sa inyo sa kadaghan. Pero ingani lang akong isulti sa inyo may gala. Diabetiko. Ngano man maka-opera pa man kog 4 ka oras, 5 ka oras. Nganong maka barbel pa man kumigala. Ngano nga makadula pa ko golf. Ngano makasaka man ko sa mga hagdanan ni ngana sa edad na kong 67. Kay wala yug ko magsunod sa ginasulti sa ubang doktor. Nagsunod yug ko sa akong natun-an may gala. Mo ni siya ginashare na ko sa inyo nga ang diabetes should not be suffered. Ang pasabot na ako sa Bisaya pa ayaw mo pag-antos nga Bisaya. Ayaw mo pag-antos nga diabetic mo. Unsa na may pulos? Unsay pulos sa inyong kinabuhi kung di na mo makakaon sa inyong gusto? Unsay pulos sa inyong kinabuhi kung sige lang mo gutom mo? Unsay pulos sa inyong kinabuhi nga mag-suffer mo sa tungod sa diabetes? Wrong. Atiaw mo na nga pila na katiil akong putol may gala. Pila na katiil akong nasulba anak ko na wala ko ba putol may gila pinaagi sa conservative treatment. Wala na ako giputol ang tiil kay kabalo ko nga ang artificial leaf, ang artificial nga tiil cannot substitute in normal food. Tinuod pa na siya may gala. Ako ra gyud ang surgeon nga dili nigputol diretso og tiil. Sa tinuod pa na Ako na siyang antus-antusan og limpyo. Di po ko mo gamit og mga unsa pa na mga dextrose. Wala sabon og tubig ra gyud in tawo na gala. Sabon tubig. Wala ko nagamit og ubang chemical para sa pagtambal sa diabetic foot. So, di lagi mahuman. Daghang kay kong ima-istorya sa inyo pero sa diabetes mga gala, you can have a very happy life. Dili na inyong masalubon mo pirmi. Kadaghanan sa inyong mga diabetic na depression. Di katulog sa gabi, walay kalipay, unya saputon, unya ang problema pag yun may gala kay tungod kay gidilian naman sa asawa mo ka isaktong gusto niya, mangita og pagkaon hangtod nga mosapot na ang mag-asawa. Kaya kung ipasagda na nimo ang tigulang nga diabetes mo kaon, siya na'y bahala sa iyang sarili, malipayo na siya ba? Dili na siya magbungkot pirmi. Sa tinuod may gala, makita ninyo sa akong naong,
Malipayon kay nga no, satisfied man ko sa kong gikaon. Normal ko malibang. Wala ko gikapoy. Makalakaw ko layo. So unsa pa may inyong ebidensya nga pangitaon ba? Dili ko maistorya nga ni kung wala ko naka-experience. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. May mutag mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang among gihimo karon mahigala kay nag-post-production edit me. So katong permi mo makatanaw sa live na ko sa Facebook sa una, wala na to. Mugawas ang kaning video na edited sa Martes o sa Friday. Kay gihimo na namong regular nga mag live yung kagud sa Monday o Thursday. Karon, kaning among cellphone, mag-una-una gyud mo text sa mga 15 minutes before sa akong programa kay amo pa man siyang i-edit kung unsay mga importante kay nga pangutana. So ang 0915 483-1315 ma-access nimo dito ka mag-text kay kung magamit kag ubang teleponong dili na ko katubagon. Katong naa dito sa abroad, especially dito sa Amerika, sa Canada, dito sa Europe, kamo nag-complain mo sa Japan, nag-complain mo nga mahal kaayo mag-text sa tinuod, kada text mo kabat og 6 pesos kada text dito sa Japan. So, kamong naa sa international kay mahal man mo, gamit mo sa Messenger. Kay dito makita man ako sa Messenger ang inyong mga pangutana, pwede na ako siya ma-edit, masulat kay mahal man gyud. Ang Messenger wala may bayan. So, muna akong suggestion sa inyo nga ayaw mo dito sa ayaw mo sa uban. Pwede mo mangutana sa YouTube. Kay dito wa koy bayad. Ang sa Facebook mawala may gala. Pila lang ka oras mawala na sa Facebook. So maayo gyud mo adto gyud mo subscribe gyud mo sa YouTube. Nako kay para makapangutana mo tagas. Kadaghanan sa akong mga tigpaminaw nga mahilig sa Facebook sa una karon na sa YouTube kay makuan man sila, matagaan sila o say message nga naay bagong video sa YouTube kung mag-subscribe mo. So, subscribe yun mo sa YouTube kay dito ang akong ginahimo nga live sa Monday o Thursday mugawas gyud. Kay gina-edit na lagi na mo mahigala kay maulaw man mi nga palpak ang tingog, palpak ang video, maputol-putol. Unya dili pag yun siya maayo pagkakuan ba? Presentasyon sa inyo. So, dito na gyud mi sa post-production editing ang ginahimo namo para malipay pud mo mananaw dili na magkuan lang sayang sa inyong oras. 0948-667-5869 Dok, nga ay mo gawas sa akong lubot agianan sa hugaw unsay tambal. Unsa may nigawas ana doy? Mugawas man yung tae diha. So dili kay klaro ang pag-text ani. Kinahanglan mo sulti gyud mag-usay magawas pod. Mao lagi na akong giingon sa inyo may gala nga insaktuhon ninyo pagpangutana. Kay daghan kay mga aspeto sa lawas nga to nga dili siya masabtan sa doktor kung dili ninyo maayo pagka-presentar. 0950-635-1002 Dok, asa mapalit nga pharmacy ang Dioxin nasal spray, Drixin nasal spray kay mupalit unta ko. Tanang butika na siya do. Naana tanan sa tanang butika. Kay common man kay na sa nasal spray. Tapos dugay na kay sa market, more or less mga 25 to 30 years na siya. 0948-730-0329 babae 22-year-old kung magginhawa mo sakit likod ug dughan. Unya pabinaw nako naa sa ilalom sa kasing-kasing. Then panington ko, uy. Bata pa kayo mga imo ngani, pero kinahanglan jud ka mo pa ECG. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Dok. Maayong butag. Morning. Morning. Kuhaan ko, Dok, kanang 22 years old. Oh. O kanang, wala ko maintenance, katulang i-recommend mo calcite, o katong muramin, o kanang exocal. Oh. Wala ba kay sakit? Iya, karon kay,
wala man, dali ako kay Panington. Aw, normal man ang panington dong. Normal man ang Di panington man do kay, lihok la, mag-lihok ako gamay, Panington ko, Normal Yung kayo na siya. kapaway ko, murag, ang arang na niya, ha? Normal na siya nga panington ka. Ayaw na siya pugni. Di man siya sakit. Ha? Oo. Alagi ka lang, okay ra ni, okay ra. Okay na eh. Tama na siya. Ah. Kaya naka-response ang imong lawa sa imong lihok. Tama na siya. Okay, ano na lang ako mag-ilis yung t-shirt kay, Lagi, dili na siya abnormal do. Ano eh. Normal kay na siya. Okay? Putol na. So, text daw. 0906-728-8620, 44-year-old, babae, 60 kilos, sakit ngipon, hubag, aping, ngulngul, unsay tambal. Kani siya, kay ni hubag naman yun ang imong aping anaday, nag-abscess na imong kuwan. So, mag-inom yung kag antibiotic, ang pinaka drug of choice diya, ang pinaka-importante gamiton ang katong cloxacillin 500 mg 4 times a day. Pa-reseta na sa imong doktor diya o dentist, kaya di man po na sila maibot kung naay hubag. So, mainom jud ka ana, pabutaw ni makaadlaw bago ka mo adto sa dentist nga mayon ka nga ihong doktor kagabi o buton gyud ni ang ngipon. Kung mahadlok ang imong dentist mag-ibot, pangitag laing dentist 0907-115-4302. Gary, 60-year-old, Davao de Oro. Kung maghubag ang prostate, musabay ba ang constipation kay mauni akong gibati? Dili. Ang prostate noy, idong taga kay 67 years old naman ko. Ang prostate dong, di ko namang hilabot sa paglibang. Kay tuag, suksok na dito sa imong pantog ba. Baski pag unsa na siya kadako. Unless nga ang posterior lobe sa imong prostate, mo hindi dako, which is unusual kay na siya. Kadagana na cancer sa prostate ba. So dili gyud siya manghilabot sa imong paglibang kay dako kay agianan sa tae diha do. So dili na siya mao ang kwan. Kung nagka-constipate ka, naagoy laing problema. 0910-307-2535. Ang akong apo 6 years old, dili makatulog sayo nga alauna na sa kadlawon. Unsay maayong vitamin. Day, bonang. Ang inyong gibuhat sa inyong apo, gipatulog ninyo sa tibok adlaw. Dili ninyo sa palihok-lihokon siguro. Dili ninyo padula-dulaon. Mao na ang iyang circadian cycle. Mao na yung cycle nato nga umatatag adlaw, matulog tag gabi, inyo nang gidisrupt. Gidaot na ninyo. So kinahanglan gyud nga ibalik ninyo sa hinay-hinay nga mobalik ang iyang circadian cycle para circadian ba to, nakalimot man ko. So ang iyang kwan dili na sa vitamin. Ang kinahanglan ana day, ibalik ang iyang normal pattern of sleeping. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. No, Doc. Morning. No. Morning. Kusog-kusog ka imong tingog. Doc. Oh, May muntag, Doc. may butag. Dapat ipunta na bayan sa mama, Doc, ba? Noon sa man na imong mama. Primero, Doc, alimot at yung mayo. Unya, Unya, ang tod, nagkaptol niyang ubos yung tutoy, bito, mga 3 inches gikan siya tutoy sa ubos. Unya, doon na inanurok nga, murag botoy. pila edad sa imong mama? 61, Doc. 61? 61. Wala siya diabetes. Di man. Na kanusa siya gi-examine ang dugo. Wa man, Doc. Wa may diabetes siya. Gi-examine na ba yung dugo? O, Doc. Wa man. Kanusa man to gi-examine? Wa tao naman to, Doc. O, kinahanglan Last year, siya. last year. Dili, kinahanglan jud sa pag-fasting blood sugar, examine na iyang dugo kay kadaganan sa tigulang, gamay lang sakka sa sugar, mug samad-samad na dayon sa asang lugar sa iyang lawas. Wa mo, Doc. Kining iyang buto bito, nag-ano mo kadaghan niya, nagpataas. Oh, muna akong Ya, giingon. ang to nalaghan niya murag. Sago lang gid kundog ba nay dagko ka niya murag napaso bitaw, Dok. Oh, muna akong giingon. So kung Wala.
Inalang siya mag-fasting blood sugar. Kung dili, magpakonsulta yung kag doktor kay basig likos-likos nga long. Hello? Hello, Doc? Basig likos-likos nga siya. Kinahanglan mo maantog doktor. Okay, padaan ako sa doktor niya. Isitaan siya ng cream. Unsa daw? Isitaan siya cream. Cream, dili makuha na sa cream dong. Basig herpes zoster na siya. So, adto kag doktor nga espesyalista kay kanan siya nga lugar, magkuha na siya. Lugar na sa mga tigulang nga maghimog herpes zoster o likos-likos sa Bisaya. Likos-likos na nilo? Ha? Likos-likos na nilo? Base lang. Base lang kay wa man ko kakita. Sakit pa na, Doc? Sakit. O lagi, sakit nga init. Sakit. Pangutan na siya, init ba siya? Sakit? Init. Tanawa? Oh, May pa ko kay katagaan pa ko. Ha? sakit na init na, Doc. Sakit na init. Tanawa, di mas maayo pa ko kay mananagna. Ipatanaw lagi ng doktor. Ipatanaw ng doktor, Okay? Okay, sakit pa. Okay? Sige. Akin Hello. Putol na. 0935-740-0422. Doc, ask lang. Kung diabetic ang you are si Manoy Noy. Isa po na siya sa sintomas sa diabetes. Kung nag-diabetes na ka more than 6 months, di na ginamutindog si Manoy. May paang pusti kay gahi pa. Part na siya sa complication sa diabetes, may gala. So, expect yun na siya yun nga kamong mga mahilig kay mga tiguang pag naamay diabetes, ay na mag-expect yung matindog pa na maski pag si Alma Moreno ng inyong natubang niya gahubo. So, wa na ginay pag-aasa na gahi pas puste ng kuan. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. May buntag. May buntag. Babae ko, Doc, 19 years old. Tapos, sa una, tagdugay na ko kalibang tag 2 days or 3 days. Tapos, karon Doc, nikalit na siya, Doc. Maora, gihapon siya, dugay malibang. Pero, pag tagalibang na ako, naano siya dugo, Doc. Ay. Tapos, magsakit siya, maghulhul siya taman paghuman o kalibang. Ay, still ano? Naay mong mama diya imos daplin? Naay mong mama diya? Akong lola, Doc. Pangutan na dahil mong lola, katong 2 years old ka pa, nga di pagyapon ka normal malibang kada adlaw. Pangutan na siya. Pangutan na siya. Pangutan na tigul ay mong lola. Kung ato pang gamay ka pa, Wala daw kabalo si lola, Doc. asa man ay ka nagdako sa imong mama o imong lola? Sa akong mama, Doc niya. Wala man akong mama dari, Doc. Ay. Kato ang importante dahil kay kung naa ka atong 2 years old o 3 years old at tagdugay ka malibang, kana siya, resulta na siya sa sakit na Hirschsprung's disease. Ha? Ha? Unsa to, Doc? Hirschsprung's disease. H-I-R S P-H-R-U-N-G. Hirschsprung's disease. Tanawa dito sa Google kung saan ang Hirschsprung's disease kay mabot ko isa katuig na explain direct. Okay? Ay, sige. Sige. Salamat. Kung ingani ang sitwasyon na to, may gala, nga sige lang kung panagna kay kulang ang inyong mga sintomas, magtindog na lang siguro kung kuan ito, anang bulang kristal dito sa Rizal Park. Mananagda na lang ko kay mas maayo pa man kung managda kaysa matug mong doktor. Mo na siya may gala kay tungod sa katigulang na ko sa pag-practice. Musulti lang mo insaktong simptomas, makuha na gyud na ako na siya kay alangan nanggungis na ta sa pagdoktor may gala. Mo na siya nga automatic ang utok. 0929 samot na kag mag-examine ko og eksaminon ta mo. Mo na siya dili ko gasalig kay laboratory. 0929-313-4473. 44-year-old female after operation sa cervical cancer
After 3 months, nag-bleeding siya apol-apol. Murag tudlo kadagko. After adto wala naman. What happened? Ang operasyon sa cervical cancer ng mga manang kung stage 1, kuhaon lang tong iyang cervix, dili kuhaon ang iyang matres. Karon katong gioperahan, katong gikuha nga cervix portion, magsige tog dugo. Kay wala man to gitahi dai. Wala to siya gitahi. Gilugit lang gyud siya. So magsige siya dugo, labaw na gumusaka si Manong sa kapayas. Oh. So usually gyud dili ginamo na siya pasakaon sa kapayas ng imong bana kay mudugo man na siya. Pero after a while mawala na. Pero kinahanglan gyud kag ultrasound usab dai o kundi ba magpa-examine ka sa imong doktor kay naay posibilidad nga ninganga ang katong gioperahan sa inyo. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Dok. May buntag. Maayong buntag, oy. Kanang mo tama na ko do baka ilong baka nang virus magalog ba niya. Pay mong gi-resita sa nga acid. One obligya sa pharmacy. Unsa to nga tambal? Ang acid man to. Nya wala na obligya abisat na daw, piss out na daw. Inya nga pangutan ng pharmacist o substitute. Kami sa tito Dok. May pagkapalan. Wala ba yung generics diya? Ano kung sa ito problema ni mo doy? Anong Katay nang ilong bitaw nga makanog abok pati katula niya matid may hindi na agdaw ang di kay katrabaho kay pati katula. Ang sipon magtulo. Okay mo. tulo? O lagi. Drixin mo to. Ihatag na ko sa imo doy. Di naman apig. Pero acid tulo karaan acid mo to yung kita to na. Oh, wala. Kasi dugay na siguro to. Kaya akong ginagamit yung Drixin kay barato. Eh Drixin ano man nasal, daw ikaw na ko dog be. Di tangan daw. Drixin nasal spray. DRI DRI XIN DRI is ano? DRI XI as in xylophone. Drex X as in xylophone. Isulti lang daw kanapit na i-record nila. Oh, sige. I-record na siya. Dabi kay magsige balik-balik story. Baka isulti daw i-record nila. Oh, D as in dog, R as in radio, I as in Ina Raimundo, X as in xylophone, tapos I na pod as Ina Raimundo, o N as in Nora Honor, o E as in elephant. Mara daw. Kuha na. Sige. Ay, lagi po tao ka ng pila kay normal sa kanang bitik sa hagdo. 80. 4 minutes. 80. O wala pa sa mga gatos dok. Wala pa naman siya. Kita sa yung kagwapa diha ba nga naghubo. Ay, di binuha, di ba maayo po. Wala ko kayo na kanang 100 kapin, naman, 100 to 105 Di na na. mayo, nagapalpitation na ka doy. Nagapalpitation. Ha? Nagapalpitation ka. Yan, wala ko sa pumagin ni dok. Nakainom mong tambal after sa ECG. O saan tamala ba dok? Dili maayo na ihatag na ko sa imong tambal. Kinahanglan dito mo pa ECG. Tapos matanaw ka sa doktor kay ang rason nga nung magpalpitation ka, naana siya sa may problema sa kasing-kasing. Matapaspas mga bro, gatos ito ng meeting. Oo. Ano lang yun, matanaw yung ang doktor kay basig na kay toxic goiter, na kay impending heart attack. Nga na ba? From laboratory ba mo? Dili na laboratory ato sa doktor kay ang laboratory useless. Okay? Kita lamata. Okay. Kani lagi may gala. Tanaw ninyo ha. Palpitation lang to kung ang iyang pagkuntanan. Abi ninyo isa ra na kasakit sus in town. Daghan kayo. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Wala. Population. So, abi ninyo isa lang yung hello, good morning, cellphone. Kusog gamay mo tingog doy. Kusog gamay mo tingog, miss. Morning, Doc. Oh, kana. 58 ay edad na ko, Doc. Oh, Kanang, Doc ba, manginit magay kong lawas, Doc? pila to edad nimo wa man nimo gisulti? 58. 68. Babae. Tigol payat na kakaay. 5'5". Payat o tambok. 5'8" niya. Mga 50 kilos. 5'4" ang height. Unsa may imong trabaho sa tibok adlaw?
Nga na sa balay, mga laba. Kaya liyo kong sa balay, anak lang. Nakay thermometer diha. Wala ra ba, Dok? Palit og thermometer kay tanaw nato basig imong paminaw lang init pero di ay normal na imong temperature. Basig kulang lang ng aircon imong balay. Niya ko man, Dok. Singto man sa ko. Ay normal na singot kay ora nagreaksyon na dito sa imong kainit sa imong lawas basig init lang lagi panahon. So kinahanglan jud ka na thermometer. Isang mag... Isang magkanting ulan, Dok ba? Ting tugnaw. Oh. Init imong lawas. Nginit, good. Oo. Basig nakay toxic goiter day. Nga na din na, Dok. Ingana in taon. Oh, mamo na yung gisulti. Tabuyan na sa kaya, Dok. Wala na. Basig kulang sa kaon. Sige kaog karne. O kundi ba, daghang gihunaon, mga problema. O daghan lagi. Okay. Salamat kayo, Dok. Okay. Quarantine. Mao lagi ni lang. Magsumpay-sumpay na uban na ni may gala. Na kundi na dili putlon sa operator ba, mabot mig asa na napita sa iyang lawas. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Dok. Maayong buntag. Hello, Dok. Magpuntag, Dok. Kita na lang ko sa akong libati, Dok. Bang kani. Kana bitaw magkuan bitaw, Dok. Dok? Unsa sige, naminaw ko. Oo. Ang 62 na akong edad, Dok. Tapos, Unya ka nang kung kana bitaw magpaspas akong lihok gani, Dok ba? Unya mo baktas ba ko na mura man ko bagpong na, Dok. ay, mo na ipamuta mo lagi na akong istorya sa inyo nga daghang kayo ng rason, daghang sakit. Ang una ana, basig na kay diabetes. Nya kay gipisan ko sa doktor, Dok ba, o kang mga laboratory. Unya, kung sa resulta, sa maingon niya, Wala pa na ako kuan, Dok, wala pa na ako mahimo. Siguro mga karon sa manahon na kay ang budget pod lagi, Dok. ang ECG, gihimo ang ECG pod. Ang ECG human na, Dok. Normal to. Wala man. Ang imong pulso, pilay pulso nimo day? Aba man ko puso, Dok, ay iguro man ko kuan sa kanang dughan sa tukod stethoscope. Agi mata-mata lagi eye to eye lang day ka. Wala lagi ko, Dok, nya pagkaman laboratory dayon peting dagana. Ay lagi. Sige lang. Balik dito sa iya unsay isulti niya sa imong laboratory kung mahuman na. Tapos kung di pagyabog ka maayo sa iyang tambal, tawag balik. Sige, Dok, salamat, Dok. Okay, may buti. Wala tayong panahon, may gala. So, kamong mahilig maminaw sa DXUM, kada buntag, pag anda mo o inyong mga pangutana, isulat ninyo kay para mubo. Dili kayo ma-occupy ninyo ang time. At the same time, ma-shorten po lang ako mga tubag. So, ready na gid mo permi kay mo ni siya may gala, ura tag sundalo ba. Pag abot, pag abre, pag tubag na mo sa imo nga ni ready na ka, female, 65 years old, gikan taga kumbal, may nga ni ba niya isulti ang chief complaint. Unsay gibati nimo, sakit akong kuto-kuto, di ko kalibang, mga nga na ba? Para short. Ayaw na mga pasakalye, mga tana ko, Dok. Ayaw na. Putla. Diretso gyud inyo nga mo ni akong sakit, Dok. Mo ni akong gibati, Dok. Kay para paspas na ba daghan kay ta maka-entertain og mga ubang listeners nga gusto mo tawag si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.